mga igsuon, unsa man kini ang Santissima Trinidad? Mga igsuon, alang sa kasayuran sa tanan, ang Santissima Trinidad mao kini ang termino nga gigamit sa atong pagtuo sa pag-ila nato sa usa ka Dios diha sa tulo ka managlahi nga persona, ang Dios Amahan, Anak o ang Espiritu Santo. Sumala sa ato ang Catechism of the Catholic Church, paragraph 253. Miingon dinhi, may usa lamang ka Dios. Apan niining usa ka pagka-Dios, adunay tulo ka managlahi nga personas, ang Amahan, Anak o ang Espiritu Santo. Ang Amahan, Dios nga wala gigikanan, ang Anak, Dios nga gikan sa Amahan, o ang Espiritu Santo, Dios nga gikan sa Amahan o sa Anak. Ang matag usa kanila naghupot sa bug-os nga kahimtang sa kinaiya sa pagka-Dios. Ug aduna ba kita ebidensya nga kining Amahan, Anak o ang Espiritu Santo usara? Ang tubag yes, sumala sa 1 Juan 5:7. May tulo nga magsaksi ngadto sa langit, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. O kini silang tulo usa lamang. Og daghang mga sitas o sitwasyon sa Biblia nga kining tulo ka persona sa Dios adunay panagiusa. Sa pagkahuman og sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, miingon siya, mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panag-ambit sa Espiritu Santo. Si Jesus sa wala pa siya misaka sa langit, mimando sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, ug himua sila nga akong mga tinun-an, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mateo 28:19. Nga sa ato pa mga igsuon, daghang mga sitas sa Biblia nga ang Amahang, Anak ug ang Espiritu Santo gihatagan og susamang dungog ug himaya. Mga igsuon, unsa man ang pagtulon-an nga makuha nato niining usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ang Santissima Trinidad. Kabisan naglalahi ang ilaha nga pangsyon, pero nagkahiusa sila diha sa usa ka misyon, diha sa paghigugma sa mga tao. May sama unta kita kanila nga magkahiusa unta kita sa atuang misyon diha sa pagpangalagad sa Ginoo, nga bisan asa ta nga ministry nga nabilong o bisan unsa ato ang trabaho o pagpangalagad nga kita nahisakop, usara unta ang ato ang tumong tuyo diha sa pag-alagad o paghimaya sa atong Ginoo. Kay maora man kini ang tumong kanato dinhi, sama nga ang Santissima Trinidad nagiusa sila diha sa paghigugma kanato, maghiusa usab kita diha sa paghigugma sa ato ang isigataw o sa Ginoo.